Commission on Election gipadadaan og show cause order si Misamis Oriental Governor Peter Onabia human ang kontrobersyal nga joke niini sa mga babaeng nurse ug daw racial statement patok sa mga Muslim. Ang kontrobersyal nga nurse joke ni Misamis Oriental Governor Peter Onabia nga ang mga gwapang babae lang ang mamahimong maka-avail og nursing scholarship grant sa probinsya ang miani og negatibong reaksyon ilabi na sa pipila ka mga women's group. Nasundan pa kini dihang adunay gipresenta sa gobernador ato sa campaign sorties niini nga dunay title nga mga panghitabo sa BARM. Unod niini ang giingong kagubot sa BARM, buta nga gialmahan sa pipila ka mga Muslim advocate group. Sumala nila nga usa ka racial discrimination ang pamahayag sa maong opisyal. Tungod niini, nagpagula og show cause order ang Commission on Elections Task Force on Safeguarding Against Fear and Exclusion in Elections kung Task Force Safe Batok ang Onabia. Sumala sa COMELEC, posibleng nalapas ni ini ang COMELEC Resolution 116 o ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Gihatagan kini sa COMELEC og 3 ka adlaw aron makasumite sa iyang tubag. Sa karon, wala pa'y komento ang kampo ni Governor Peter Onabia.